transaksyon. Alas 5 na unya umuuli na ta guys. Di ata karon sa Ormoc nga kuan kanang BIR. Sa BIR dis Ormoc unya umuuli na ta sa ato ang iyotang nga tawhan niya. Pasalamat ang na kuan na humandol gato ang pag-atiman sa pag-update sa registration sa ato ang local government unit of Matalom sa ato ang pagkuan sa ato ang sa BIR diri sa Ormoc City niya. Muuwag na punta sa atong yutang natawhan kay hapon na basig magpagtas na padong sa kuan niya. Nagpasalamat ang nakuha doon na complete iko pipi andam mutabang sa lungsod o mo serbisyo sa katawhan ngadto sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod didto sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang mo sanong, daghang mo put up og negosyo ngadto sa lungsod sa Matalom. Iko TV andam tabang sa lungsod og mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay, muli ta guys, hapon na. Alas 5 na. Mapatanaw man atong transaksyon, pag-update sa remittance sa diri sa BIR Ormoc sa lungsod sa Matalom. Okay, iko PP andam mutabang sa lungsod ug mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay, good luck og happy Monday kanang tanan ngat diri sa lungsod sa Matalom guys.